Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon dirita sa tong garden kay ato ning hawanan diri guys kay para ato ning mahimuag plat kay gabot ato tong mga sibling. Ba't yun, ma'am? Ayaw na pagkuha na ang kuan kapayas. Wa man ta nakakuan da nag-unsa na siya nga kuan nga kapayas. Gidi ani. Wa katuno kanang lukay no yo i kuan dito sa tumoy. Apel ng mga dahon sa saging. Di man guna pang lampas kor kaning sagbot koro i kahig dito unahan kay para dito danang may sagbot kay diha nato halingan. Di ambi na dili nahait na nakuha na siya. Nakuha na lagi na siya kay nalaya na. Dito dul sa naisino kaya to halingan na diha kay para mahawan po ng kuan ni tita. Bisa Mario, tawangan ko na. Ikaw, panilig mo. Sige. O sige, kamo na diha aron kuan. Amigas na diha dai guys. Palayo diha kani amigas tabangan ka. Ayaw pa uli ni Manoy. Ito kakapita sa'yo. Pag-ulo, ano sa ito? Dito ling-uling. Dito ko. Ay, dito. Hawa diya ba? Wala man na din. Wala lang. Ang. Ang sa'yo nawala. Naan, yapon ko na ni ma'am. Amigas. Ha? Wala man na din. Nawala si Richmond? Hindi atang asa dahil si Richmond di ay. Yan na. Asa kuno si Richmond. Tuwa sa bukid si Richmond boy. Hmm. Hmm? Bila yan na. Idarap nak, idarap. Kor. Kuha sa to kor palihog ko katong mga hinilamon bitang sagbot kaya to ako halingan dani yo. Abani lang. Dani ra kay mawala ning amigas. Kay ano magkaon sa tong tanom ning amigas mo. Katong mga hinilamon ba nga sagbot. Wala man lang. Ay, ako guys. Isa pa ba kay ato ginahinayon? Dito na. Guwapa. Tiwa sa turo to yo. Ito. Ano ba? Dami na Richland eh. Aga naman, di ako ma. Butan din yung sagot ko.
Abi na ling di kay ito isa ka puro pito ling. Ito abi sa nang sako kaw. Abi na di puro pito. Abi na di. Pato kaw. May imo. Dapat anang pamunog na o. Ako on tapak ko sa mon. Ano sige lang handik na mo. Ada skillet. Pagpamunyag na lang, pagpamunyag. Unahan nila ng mga atsalo. Sige na, Leng. Ay, nagsige kuan, Leng. Siguro ko. Beto. Krrr. Ganyan ni bunyag din. Okay, nagluy-luy na na okay, grabe kay nit.
Gani ka sa mo plug na. Yan naman niya, kapag na si Koreana diha guys. Hinagbas na mo. Ito paano yun? Namarog-barog oh. Daot gani. Pagbulog sa dan sa baboy. Wala sila ra mo bago. Sige pera. Ay ko mo bata. Pagpalit ka sa kuan. Itong nylon. Gani. Ugma guys, ako na ipaplata ni Riri ugma oh. Kaya aron ako to makuha ang tae sa baboy dadto ako mauga. Daw ako ikuan sa yuta.
mix sa yuta daan. Aron igo pag balhin ako sa mga sidling. Wa na naka kuan na ang kuan. Ang sani ah. Kwa kaya tuwa sila tata dito. Naman na, da ka na ag-aksyon na kuan mo kay sa guwang. Wala mo na maapil gapon deh, magguwang man na ah. Dong, ako sa pasilyo ko. Kwag napaw. Nana dagan nagyo. Pang kwag gunting kaw daw katong sudlanan. Pues. Kaya kwa sa okra kay mintras nga. Kuan kay magguwang na ah. Kay tuwa pod sila ni mami tata nimo dito. Si Richmond guys, tuara sa bukid kay namay kuan ni Riri mong bilin sa namo si Richmond dito. Kay nagpahina mi kaganiha. Nagpahina si Riri kaganiha. Mura lagi na nabaho. Pagdali, Leng! Kailan na agkanuyat-nuyat na yung ubang dahon mada. Ano ba siya? Binyagan niyo, binyagan. Magmayar kayo. Otro ito pagbunyag lingo. Apil tong mga buwak. Anong ko? Dan ano panabay kay gamiton Kuha tong planggana nga itom kor. Dalha. Ito sa sulod. Sulod Yeah, magbahog na si Bintoy sa baboy. Ugma guys, magpa-blessing si Ate Maya Mia sa iyang kuan balay. Adto mi dito ugma. Di man ni Bintoy madala tanan tabangan ni Koreana. Koreana nagbitbit sa isa ka bahog. Magpatabang si ate dito ugma pag-asikaso sa iyang kuan sa iyang payag. Kaya magpa-blessing siya ugma. Pandag kong ukra, diba? Gapon pabiya ka ng mupodan ha. Awa ni magtilo ka po do. Ato na lang dito siguro ako. Ito dito. Kuha lang to akan di malaya, di maguwang. Kay sayang kay maguwang. Dinhin na lang na kay ato na suwaan. Ha? Ito pa dito sa ubos oh. Wag gina ni mama. Lambi. Aka na ra ah. Magpangas kami sa bukid guys. Unya di as in kalita danhi kay nag-upload na unsa ba na yang gi-upload nga naggabasa man na siya di. ako pala ipapasa mo sa Facebook. Ako pala Naggabasa man na siya di yang gi-upload niya. Si Raymond jote na siya karon niya. Luya man muramag si Miluya kay napa yang parcel daghan wala pa na kuan wala pa ni siya na sold out yang parcel na kay daghan. Kaya pa ibanguli na ni mo man. Sa alkansi mang biyahe ni Raymond karon.
Nya agpangas mi sa bukid kay to araman si Richmond dito. Ay napag-uban. Ay napag-uban kay tugbong raman migbalik. Waon raman si Richmond. Good morning guys. Og diyan naka-ready na ang atong pamahaw. Unya nga naman na hibi-hibi man ayay. O man na ikaw pamahaw? Ha? Wa pa ka nabusog? Yang atong sudan di ay okra nga gilapwaan, da apoy pansit canton, nya kanang corn beef dayon. Nya si Riri guys wala pa to pa sa bukid kay iyagdak pon iyahang yang baka gitangkal ang bakal gitangkal ya kagahapon naglayat man. Gihimuan lagi nagtangkal kay arma tangkal tuwa kay agla-aga na din ko. Sa bagong mga mata. Tambi, sabi na tambi. Hindi tambi, sabi na. Sabi na tambi. Kaon di ka na apel. Kau ni kau apel? Ha? Kau ni kau apel? Ha? Pwede mo kasi pakaon sa kumbit mo na. Corn beef. Hello. Dede na na sama to. Sayo-sayo man lagi ka mata lagi. Gigigid. Kau ni kau oh. Ko. Gamay ra lagi ka undan niya? Murid nanti kan ah. Agama sa hindi yan ang mga panduwa. Uban di ka dito ila mame? Ha? Akaon ka sa litson dito ni mame? Hmm? Ano ba? Okay. Kalau upis na akong agoy. Dutlan man kutsara guys. Ayo. Naunta. Parang lagi kita Dili ya. na papalo na. Parang lagi kita ibinti ke kedua. Ganito ko ito niya lang gigabi. Ambil na ukra mo din. Kapanggaan, pasat kanton. Blood on silip. Kabalo ka. Dari ka din eh. Natulog yung kugat. Tulong nga dito ka manlulak. Ayun din siya. Oo nga. Na? Nilulak siya pag kanya pa na. Ay, wala ka nang ngete. Tapos ay. Ah! Mahaw. Ito to? Mamahaw. Pada dia yang dia yang tutoy. Siguro yung balay. Sada lang yan. Bagla na ka? I'm gonna show you. Kaya kaya papa ko. Okay. Mungkin yung beef bakar niya. Beef, Bak. Bakar. beef baboy. Lama. Ganyan pa niya ang gigi.
Ato ni ka. Hindi nga sila siya. Si Bintoy guys, nag-apel siya banda sa eskwelahan. Nag-direct ko na siya. Apel siya banda na unya mag-practice na po na siya unya. Tablet sila. Laglit siya. Paagwan mo siya mapawad mo na siya. Hmm. Dito na sa kwan. Sa lubusan. Lubukon mo na. Ito na. Libre na tubig tayo. Libre? Tubig. Tubig. Maambas na. Kada siguro kinada. Kaya ka ba? Kada kaya kong kada. Ano tayo? Ano na yung mga kaano? Ano yung merkado dyan sa kano? Diyan din sa kano. Mabitan? Oo. Ano? Abi ko bang magkuhan sa mga? Kaya biyan na ba? Ikaw mag-ugma sa dito ka, mag-apel ka banda. Ano ka lang baton? Kung wala. Ano daw? Kawala nga. Dapat create ka. Ginto, git. Layo kayo magkipaya sa iya pita. Ha? Ginto sa'yo kayo gipara sa iya pita. Tayo yung suka ka na. Sila na mata na. Alas 3, siguro. Alas 2. Alas 3. Tad ako permanente una sa report. May nuna kayo, di ka pulbaan? Pangalan permanente una. Aba. Elementary to high school, high senior high. Nag-college, naging permanente. Ako. Ako ano ba? Ibig sabihin ko na naman na. Pag-vlog ka, bakal ko. Nag-iakta, pero ba amo ko ano na. Naman. Ama sila na para sa intrams. Sila man. Ang ba't wala pa man sila nag-aan? Kuan karon guys, magpa-blessing si Mami karon sa iyang payag. Isugo ko niya pa palit sa kuan. Kandila. O disposable nga kuan. Glass. Sa tibang. Apa mo? Wala, dihikte pagkuhan. Ever pagkulang sa kuhan. Tangkal? Wala hikte. Gayak din nga. Ilan, di kayo? Dahan ng baka. Si tatay daw, tilawid siya gabi, pansit kanto na. Pinahirap pa rin yung sunod. Walang kayo. Lalo ko pangit mo ha. Na apa? At yun, dito. Talala. Ang klase sa Bernice ka. Ngayon church ka. Kana lang sa kuan. Bernice? Release of Sabado ang
Alas sa'yo? Alas 7. Pero nag-iam naman may maestra itong bago pa siya nagsulod kay Gibran kasi siya nga earlier daw may 7:30 yung nagpa. So, maliit lang pa sila. Sa'yo dito kay kabalo ka nga agbas ra, may lang nagway klase ni Raymond kay kahatod ka. Mag-aapon, yan pa uli na mo, nag-standing ba? Ano, gusto kay ito ka ulit. Kaunon mo ni pansit kanton ka ng guys kay hindi man ko cherry kaundan ni kang alang man. Bawal